Gabriel. Para man, oh. Dongan apa dongan? Ye. Tiga nih. Ready. Ready. 1, 2. Kutrigo. Tagko kay lago mo. Big. Big. Kami. Paano lukso? Okay na. Okay, go. Sige, geng. Ay, sikuan. Yan na, madali lang. Yan na. Ipaiwit mong kuan, tiil. Dahil ba, ipaiwit yung tiil. Straight. Ano naglukso dito nga? Sige, day. Ambak, day. Ano? Paulong ba? Na. Dali na. Tulog lang, day. Inuulang. Paulong. May kitabang nimo ba? Kamay na. Nakuwag lang mo yung kulay. Dagat! Dagat! Nag-anak ka, oh. Ano yan? Ako din mo. Balik ko lagi kay. Para mo ba? Picture ninyo. Saan. Minuto sa pispon. Isda ba arang dagkuan? Bidyoan man ako. Asa dapit eh? Lalay color. Asa dapit? Dito ra gud arang dag Sa ubos? Asa naman? Arang dagkuan. Wala para lagi lalay color. Oo. Mo jud kita jud ko arang dagkuan jud. Asa naman katon? Uli na. Mag-asa man ka? Wala gig. Mag-asa man ka? 200 na kayo 100 gig. Sukli dito ko anong tuton? Ay, paro dito. Basta way klaro. Ito na Balik na po. Ya balik kuan lang ha. Naalagi to na maka ko dito ko. Alam ko ganina ba ya?
Oo. Bakit ito? Tingnan nga namin sukli, kuhaon ako. Ing na dag. Ang kamera na ko gingot na di ha. Sige na, do. Pulis, magkuhaan ka eh. Kung kuhaan ka, bakit yung tapos di man niya po kuhaan. Lala. Ada kasi diri. Uloy. Ay, kuy, basa ka ba? Basa. Ayun ta. Dali te atong video te, dali te yung video tang maglakaw dali aton. Video ko na po cellphone. Nay mong naong ay klaro ka ayo luspad. Lagi, naspad na kayo to. Basa ba? Dong. Huwag ka nagpalit. Sabay rin, may pwede na ulit. Ta. Ta, video ta. Ano, siguro dito. Nay mga kanot te ba mga bayot ang dala. Mga kanot mga bayot ang dala. Bisa. Wala ulan man te. Busy. Ako to sa ano? Ato sa nato si Dudong kung mukuan na siya. Hindi na ko tim ato. Ano, magmablok na ka? Dan? Si Dudu mo naglago mo.